Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mibalik pagtabok sa lanaw ug miabot sa lungsod niya. Ug may usa ka paralitiko nga naghigda sa duyan nga gihatod sa pipila ka tawo ngadto kaniya. Nakita ni Jesus ang kadako sa ilang pagsalig kaniya ug miingon siya sa paralitiko, "Anak, ayaw kahadlok kay gipasaylo na ang imong mga sala." Unya may pipila ka magtutudlo sa balaod nga miingon, "Nagpasipala sa Dios kining tawhana." Nasayod si Jesus sa ilang gihuna-huna ug miingon siya, "Nganong naghuna-huna man kamo ni anang mga hunahunang dautan? Hain may sayon. Ang pag-ingon ba gipasaylo na ang imong mga sala, o ang pag-ingon ba bangon og lakat? Karon ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao may gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala." Busa miingon siya sa paralitiko, "Bangon, dad-a ang imong gihigdaan ug pauli sa inyo." Ug mibangon ang paralitiko ug mipauli. Sa pagkakita sa mga tao niini, nangahadlok sila ug gidayeg nila ang Dios tungod sa paghatag niya niining gahuma ngadto sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kung kamo pa'y naas lugar ni Abraham, niya naa kay bugtong anak, niya tiguwang naka, pag-abot og 12 anyos, ingnon dayon kas Ginoo, ihawa ang imong anak, niya sunuga, isip imong halad nga rinako. Musugot mo? Yawan on mo. Yawan on. Ma'am, di ba mo musugot? Ginoo ko'y gasulti. Di ba? Mauna ang atong problema. Mura bag kita'y magbuot ba? Nganong misugot mas Abraham? Bugo to siya? Gadanghag? Wa maghuna-huna? Way pagmahal sa iyang anak nga si Isaac? Nya tulo ka adlaw pagid silang galakaw. Kanabang mura ba og kanang ug maghuna-huna ka nga imo na ning ihawunon nya imong bugtong anak, nya tulo ka adlaw mong nagkuyog, mangaon mo, nya human matug na sad, lakaw na sad. Nya ang imong tumo nganong naglakaw mog tulo ka adlaw, aron imo siyang ihawon, sakit-sakit sa naway. No, di ka kaako ba? Nya sakit pagyud kayo kay ang anak sa dihang sila na lang duha galakaw padong na gyud ngadtos bungtod nga adton niya ihawon, nangutana pagyud niya, tay time sa aragod ngano man mura magkuwangan ning atong nanay kutsilyo, nanay kahoy, nanay sa to kayo, asa man karnero nga atong halad. Ug ikay anak ginikanan nya nasayod na ka ang imong tumong ihawon ko ni ron, nangutana pa gid nimo. Asa man? Lisod no? Oh, nya musunod mo ana, mubuhat mo ana. Nga na bang mag-andam kag bitayanan sa inyong balay ba? Nya tulo ka adlaw gid nimong panday para bitayanan, nya mangutana din nimong anak nga bitayono nimo. Kinsa may ibutang diha? Pa or ma? Yan kay sos, nya na lang pangutana dong, anak. Nya pinangga kay na nimong anaka, porting brighta, buutan kayo, magsigig rosaryo, sigig simba. Nya mo na imong bitayon diha. Makaako ka? Ug di ta kahimo ana, di ta tinuod nga magtotoo. Mao na si Abraham gitawag og the father of faith. Kay ang iyang pagtuo timos, tinaw,
og tinuod. Ambot kasabot. Kasabot mo anang pulonga, timos, tinaw og tinuod. Sa in English pa, wa ko kay bao. Timos pasabot wa gioy kondisyon, tinaw kay nakasabot gid siya, og tinuod tungod kay iyang gibuhat dili lang sa pulong. Mao nang triple T sa pagtuo, timos, tinaw og tinuod. Ang ato unsa man murag kuwanga, no? Dili kayo timos kanang ang sana kanang conditional, ang sa may kanang binisaya ng conditional, usahay tiaw-tiaw, no? Tiaw-tiaw nya lubog, confusing ba? Confusing kay magsigig simba dire iguli magsigig pangasaba, magsigig offer diri og kwarta kay ihog kunos kolekta nya bisag 20 pesos mawa sa kwarta latuson ang mga anak hangol kay kwarta, magsigig ingon diri nga matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit, pag abot ngadto sa balay kay wa lagi hugasi ang plato kay mao na iyang role, luos nagyaw-yaw, confusing unya dayon dili tinuod. Nga naman, di man mo practice, mulingo man, inig practice na. O nga naman nga si Abraham, iya man ang gibuhat, kay klaro kayo ni Abraham, nga ang Ginoo mao'y tag-iyas kinabuhi. Kinsa man siya, nga mupugong sa Ginoo, nga siya may tag-iya. Naunsa ka diya, sulugoon ka, niyag moingon ang imorong amo, sunogan ning balay day. Nya 14 imong panglimpyos balay, sunogan ni, mo reklamo ka dili. Sulugoon ka, nya siya tag-iyas balay. Ikaw igor kang nang limpios balay. Nya pagingon niyang sunogan ni, mosugot ka dili. Uy, tubag mo eh. Ngano di man ka mosugot, sulugoon man ka. Nya moingon pagid ang imong amo, dubliho nako, tripulo nako imong sweldo basta sunogon ni imong akong balay. Asa man sunogon nimo? Ha? Og ako sunogon din ako. Ana. Unsay sakit sa kong ulo, niinighuman dublihon pa akong sweldo. Mao to nga gisaaran des Abraham pag ihaw niya siyang anak, giingdan din siya sama kadaghan sa bituon ang mahimo nimong kaliwat, sama sa sa baybayon ang kadaghan sa imong kaliwat, bugti sa imong timos kaayong pagtuo nga rin ako, nga wa gyud nimo ihikaw ang akong gihangyo nga ihawa ang imong anak. Mao na siya, ang Ginoo mo'y tag-iyas kinabuhi. At tanawa diri sa atong ebanghelyo, gipakita ni Hesus nga siya'y tag-iyas kinabuhi. Paralyzed, wa maayo, gahigda na lang, di nakalihok. Giyon sa maniya pagsulti, ang imong sala gipasaylo. Kaning atong sakit bunga manis mga sala, either atong sala or sala sa laing tao. Bunga ni ato mga sakit giingnan dayon ang imong sala gipasaylo. Ingon din mga tao, ngiga pasaylog sala, kalisod ana. Blasphemy man na, ang Ginoo ra may makapasaylo, nya Ginoo man siya. Insahay may lisod, pagpasaylo o pagpabarog aning ni ang gahigda perti ng dugaya, nanguyos ng mga kamot o mga tiil. Hay may lisod, pagpasaylo o pagpabarog ani. Ingon de si Jesus, sige, ipakita nako ninyo nga makapasaylo kog sala. Gibuhat niya ang lisod, din siya bangon og dad-a ang imong gihigdaan. Ni bangon. Bangon oy. Karon imagine ko no, ma-stroke ang imong membros balay. Unsa may buhaton sa kalibutan? Sa ato bang siyensya ba kani atong scientific way ba unsa may buhaton og ma-stroke? Una, admit sa ospital. Sige hagtiraan ang mga
injection. Nya ikamatngon-matngon na gamay, mauli-ulian, iterapi. Way siguro o kanus amahuman. Siging terapi, dugay kayo, kada adlaw, sige gyud. Nya practice paglakaw, sige ana, sige gyud practice. Ana, og maulian, swerte. Og mamatay, aga-ana lang yapon. Pero ang Ginoo kausara, tindog dadang imong gihigdaan. Nganong yano man kay niya? Siya go'y tag-iya. Siya tag-iya. Kanibitang atong COVID karon. Agahapon dito man ko, gitirahan man ko sa akong first dose. Dito ko sa IC3 or IEC ba na? Dito sa muanam ko kay bawgon sa tinuod nga ron IEC or IC3. Niya kaning gitirahan ko sa first dose. Ang daghan kayo role kuanan usa ka pero wa ko'y sakit ha, wa ko'y sakit pero kapoy og sunod ayan. I-download usa ang form unya kanang fill up pidaan nya ini ko mag fill up adto didto aning orasa pag-abot na ko didto linya usa diha linya sa ko didto inig abot nimo sa interviewer mo screen sa imong document mo butang sa additional documents ighuman ngadto sulod step 1 linya na sa kadidto ighuman nimo step 1 step 2 linya na sa kadidto kuyog anang mga na nag-wheelchair ang uban ga ana nagalakaw ana ingon sa gawa baka ni COVID nya nalay mo kalit og imong simong loyo kana ba mga senior ba kay dito mo ko gibutang sa kaning priority kay naong sa nako mura mo sag senior diri lang ka father or ambot og sa ako batong pagkapari nganong gibutang ko dito kalit lagi ingon sa kong loyo ba ubo nako manong gidahaman ning ubo man din ni ako ra ba sa kaubhonon sa gay ko nako di lang jud ko muubo kay basig parihami giedad ani ana ba ngadto ang akong gipamalandungan samtang maghuwat ko ningon ko ang kalibutan ba to care life is already very very difficult kana bang to care life how much more to create life ang pag-care lang gani galisod taas kay proseso nya pag-abot na didto tusukan na kadiri igtusok na mana ni siya ma'am ingon ni siya adto pa ka dito pa der sa post monitoring nako pilam sa naka kuno siya 15 to 20 minutes lang mo to adto ko dito lingkod sa ko dito na sa mo duol nimo imong vital signs take up po na sad ana inig human record na sad nya human din adto na sad ka dito sa final screening sa interview sa doktor human na ngadto nako manadok insya adto pa kas discharging adto na sa kas discharge tan-aw na sa dito imong record sakto ba una pa gyud ka makagawas so it took me mga 2 hours dali-dali na gay kuno to kay mga 2 hours ang pag-care na sa kinabuhi nya first dose pa man to giingnan na sa ko balik ha July 21 father mga alas 10 sa buntag alain na sa nang linya ana nya wa pa ginay siguro kay giingnan sa kusuban akong kauban father kasagaran rabas na nga matay no pag second dose di pa rin siguro ang first dose kay na ako no uban pagtira ko no sa second dose namatay mao na nga kaning ato bang pag-care bas atong kinabuhi isip tao nga kitay mo care sa atong kinabuhi maglisod gyud ta pero ang Ginoo nagay mo amping nato bisan ang patay iyang buhion dali ra kay niyang buhaton nganong di man nato isurrender ang atong kinabuhi ngadto niya nganong magpaalig-alig magita nga kita kunohay tighatag og maayong kinabuhi maayong kaugmaon mo na si Abraham nagpakita dili ako'y tag-iyas kinabuhi sa kong anak napagdayon yang duslak niingon sa dang tag-iyas kinabuhi op ay nalagi dayon insya niya, ang sao man niron aning ni ana maning kayo og ang kahoy siya to ay kuanay to ay karnero akong giandam para nimo amo na nang gi-substitute na dire ang karnero nya nganong gibuhat man is Ginoo because He loves life ang kinabuhi sa tao nga iyang gihimo iyang gihigugma
pwedeng i-substitute ang kinabuhi sa mananap para maluwas ang kinabuhi sa tao. Dili kay patyon ang tao tungod sa mananap. Di habitay nangawat og manok, kanang manok igtatari ba? Uso man kanang nabitay mga pandong-pandong inana. Nangawat kay wa nay bugas, nangawat nakit as guard, agi pusil, patay dito sa mismo sa manukan. Nganong gipusil man to? Nangawat magmanok. Sakto dili. O kamo na ay manukan or baboyan na nangawat og baboy, saman imong ipada ang baboy o bunuogon imong kawatan. Tanawa, linginian sa mo. Pero ang Ginoo, ipaihaw ang mananap aron maluwas ang kinabuhi sa tao. Pero niya pag mas nindot kayo si Kristo na naog sa kalibutan aron mahimo siyang Lamb of God, karnero sa Ginoo, aron siya maiihawon kita, igo na lang mukaon. Og mao ni ang Holy Eucharist. Iya gyapon tang luwason, pero di na karnero nga binuhi og tao. Karnero na nga gikan Dios langit na naog, nagpaihaw. Gamay naman lang ning atong cross kay temporary naman lang ni o gamay naman lang ni giihaw pinaagi anang klasiha aron ta mangaon og maluwas. Kamo karon inighuman ninyo kaon unsa may inyong buhaton, pagpaihaw sad mo. Kamo mga asawa iniguli ninyo na darling na imong bana ba ihawa ko siya nga naman siya aron maluwas ka. Kay murag ka ng imong pagpangabit din adyo ka maluwas ana ihawa ko. Insa buang ka day moong ko nimong kriminal. Insa dili ba akong pasabot hiwaa ang akong kasing-kasing og dili jud ko mo reklamo. Ana ba? Sinaktan mo ang puso ko. Sinaksak mo ng kutsilyo. Binuhusan mo pa ng asido. Sinindihan mo pa ng posporo. But nothing gonna change my love for you. Nindog da yun ta.